Giaksyonan sa XFM Tagum News Team ang sumbong sa usa ka senior citizen sa Tagum City nga gingong gitanggal ang iyang social pension sa dili madawat nga rason. Gidengop sa XFM team ang maong reklamo ngadto sa buhatan sa Office of the Senior Citizens Affairs kun OSCA aron iberipika ang sumbong sa usa ka concerned citizen. Sanglit labing gikinahanglan sa tigulang ang iyang pensyon nga magamit sa pagpalit og tambal nga maintenance sa iyang high blood og diabetes. Tungod dinhi personal nga gisubay sa team ang kauban si OSCA Tagum Head Leonardo Mendoza ang nahimutangan sa napakitabang nga lola nga si Dominga Lopez, 72 anyos, sa Purok Sunflower Magugpo South ning syudad. Alas 12 ang takla sa udto, Disyembre 19, 2025. Gitanggal ko na sa natingala ko kay na daw ko'y pensyon sa akong bana daw nga namatay. Ang anak ko, wala matanggal mo ko kay piawat man itong adawat itong November. Kung gitanggal mo ko nga mong ko'y pensyon yun, makadawat service ang piso. Sa gitanggal dyan kanya kay na kay pensyon siyang bana. Human aktual nga nabati ni Mendoza ang reklamo ni Nanay Dominga ug ang dugol ditali kabayan sa bana niini nga membro matud pa sa SSS. Nasayran nga walay laing ginadawat nga pensyon ang maong lola ug bugtong ang pensyon lamang niini sa senior citizen. Sanglit dili matud pa pensyonado ang bana niini sa SSS tungod kay kausa lamang kini nakabayad ug dili kini kwalipikado. Ay gani ang mahitabo nay kay wala man kay pensyon, wala pud ang imong bana pensyon sa SSS kay isa ra ka bayaran ang iyang SSS pag nakabayad siya. So dili na siya pwede magpensyon ang imong bana tungod kay napulo man ka tuig bago ka makapensyon sa SSS. So kay isa ra man kabayaran ingon nimo ang nabayaran sa imong bana dito sa SSS, so dili gyud siya kapensyon. Matud pa ni Nanay Lopez nga dugay na siya nagadawat og pensyon sa senior citizen. Apan ning nakalabay nga Nobyembre lamang gitanggal siya sa rason nga aduna kini laing ginadawat nga pensyon. Rason nga nasagmuyo kini. Sir, mamatay pa ko sa akong gigilingkuran karon sir, wa di ko'y pensyon sir. Kanusta lang kagitanggal na eh? Karon ito lang November. Nga, sige na kukugdawat, Marami akong saligan sa akong maintenance. Dako ang kalipay ni Lola sa diyang gisulti ni Mendoza nga ipa-reactivate ang pangalan niini aron makabalik og dawat sa iyang kalipayon sa social pension og gipasabot sa maong hitabo. Ang DSWD o SSS, GSIS, naghimo sila consultation sa matag meaning nag-augment sila naghimo sila og pamaagi nga makita kung na ba kay SSS nga pensyon o ang sa DSWD. So karon ang desisyon ani sa OSCA sa opisina nato nga ipa-revalidate ka na mo usab no sa DSWD para ibalik ang imong social pension nga nawala. Nagpasalamat usab ang lola ngadto sa XFM ug OSCA Tagum sa paspas nga aksyon aron mabalik ang iyahang pensyon. Wala gipili nga oras sa pagkape, basta imong kape healthy. Pili ang kape nga healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix. Alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Larsanyol, XFM News.